Subay gihapon ning maong balita, kagahapon sa hapon nadakpan sa mga kapulisan si Navarro dito sa airport nga paingon na unta musakay sa iyang flight padung sa kauluhan. Sa interview kagabi, gihimakak sa mayor ang mga pasangil batok kaniya. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Mactan, Cebu International Airport na abdan sa kapulisan kagahapon sa hapon ang gireklamong mayor sa Clarin Misamis Occidental nga si David Navarro. Palarga na unta alang sa iyang 4:30 PM nga flight ang mayor dihang gihold kini sa mga personnel sa Station 2 nga nakikoordinate sa Aviation Police. Naman yung tawag na to ang suspekto sa airport. Boarding na siya. Oh, yan. Nanawag nagpapan pa nagkoordinata sa aviation, no? Nga itawag ka nga ipahold sa ng mayor kay naireklamo. Si Navarro gipasangin lang Nangulata og massage therapist dihang wa makuha ang iyang request. Nakuhaan pa sa CCTV ang pagsumbag ug pagbaklid sa mayor sa masahista. Sa interview kagabi, giangkon sa mayor nga nakadapat siya apan giingong una siya nga gibastos. Dili na tinuod. Ila lang mga gibastos. Mana nga nahagit ko. Ako siyang nabaklid. Mara to, kung sumba, gikulata, kita man yung itsura, wala man na maunsa. Mianhi sa Sugbo si Navarro kay mitambong og workshop kabahin sa development plans sa ilang lungsod. Uban ni Mel Colmenares, Nico Sereno, Balitang Bisdak.